Good morning guys. Good morning guys. Nga to may Merkado. Ulit may isda. Jamo may balik ja ga. Bakong? May bangus ya? Nah, may organ naik kan may ragapon. Ay na ba? Oh, Doon naman din bakong ah. ora, kareto. Narana may. Unahan na may. Abilino nga. Ada madam. Nauta? Yan. Madam? Hello? Apa lang indah deh? Indah. Dari dapita. Bigon jud. Labas kayo isda meriah. Kada si Ciyo rada madam. Dia tertambang tuloy sa sintaray kilo. Labas kayo isda meriah. Dia tertambang tuloy sa sintaray kilo. Hindi na rin Labas kayo Bias na pwede na. Dili lang kay basi mabutbut. Oo. Dia tertambang tuloy Dili amang sir. sa sintaray Pagpatuloy. kilo. Labas kayo isda meriah. Sa tambang tuloy sa sintaray kilo. Gaya naman ko Jess na biday. Kayo Sabi sa play. Gaya naman ko Jess sir. Lumpia rapir de kunupod may. Duha. Ito kaya kay ko na kay numdum ko.
City. Nata sa plaza. Plaza sa Tubigon. Alturas. Alturas sa May alturas sa Tubigon. Welcome to Tubigon Mall. Tubigon Public Market. Mas ko mo kuya ko ka maka-vlog pa ko. Ha? Tubigon Public Market. Nanami guys sa Merkado. Usara lang nabilin? 20. 20 na lang bilhin. Ay, wala na di ay. Teka sila tanong guys. Nami na ay. Aw, me. Ingam sa retired teacher bakul ko imong mama. Wait. Sobra pa? Ay, ikaw po. Ato, da ka na balik bayan. Daw? Di man siguro na. Nagbata-bata sa gawas. Sige. Smile. Oh. Pamahaw na ta. Banar sa gawas kay lato. Kau na ikaw nagsamsam ko sa dyan-dyan. Di ba saan na masaway?